Mahjong. Yamitay kudasay! Mahjong. Akong gugma murag kalamay. Pilit kayo, di jud ka magmahay. Nakauli naman ka. Testingan na ito imong kalamay kung lami iba. Sana. Niabot ang buang, oh. Nawa umrog, suko na kay Mari. Oh shit, not good. Aba nang wala kay plano mo uli. Marjo! Ali, diri, ali. Doon! Oh no! Loves, I'm home na. Na ako'y dala kanang kalamay sa imuha. Kalamay. Dili. Malita ko. Saan ko man ang kalamay ko sa imong pag-uli og dugay, wa ko nalipay. Oh shit! Ali, diri. Dool, diri. Doon! Oh no! Dali, doon! I miss you, Loves. I miss you. Himala kay ni uli pa ka. Unsa naman ka, mura naman ka gwardya. Inspection lang kay basig na nakulang diri ba kay kompleto biya kapag lakaw nimo. Ubot ginis Mari og Spari. Simple duha ra gyud paingnan. Pasagpaan or mahawkan. Buga! Awa lagi, duta jud ko ani ba abrihing bag. Loves, oy, kinahanglan pa juday na. Abrihi ang bag, dali dayon. Abrihi. Loves, oy. Oh, naawara. Nag-inom nagyapon ka dito ah. Say, wa mo di diskarte. Sakpan mo ni pirmi. Nagdagalan di ka po kagtuba ha? Imo jud gipanghambog imong pagkapalahubog dito ba? Kana ulaw? Oh shit, not good. Nadaot na jud ka. Duda jud ko sa imo ha. Oh no! Awara, unsa man ni? Unsa man ni? Explain mo kayo mo. Unsa ni? Loves, may. Explain sa kuha unsa ni? Explain sa kuha. Nakikalo-kalak dito ha? Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Layas! Zero kaya? Sambok ba? Sakay ko ba? Dito roll ka sunanggaw. Ayan! Layas! Tagam ni Pari. Layas! Suda ning away mag-asawa ay. Loves, oy. Tay sabi, anong nandamay mo diri? Anong naman po ka diha? Nagpaabot ko sa plate si mong bana, Dam. Ni uli ganita, gimingaw ta sa iya ha. Kasabaan na may noon ta. Tura naman na mag-inom ta ba, kay palahubog man ta. Sabi ng asawa ni. Pag maghubog ko diri puslan pa. Puslan man gipalayas ta. Tagbaw pa taguli, mapalitan lang kag kalamay. Bibiyahe ko hastang layo para ni sa imo ha. Di na nimo ni dawaton. May pagipulutan na lang nako ni. Sige lang. Kung tinuod yung kang nahigugma sa kuha, muapas medyo tingali ka diriya ba? Huwag ka iiyak. Ay, tama. Ako dito siya apason ba? Kaya ako nalimtan ni Ingon sa iya ha. Loves? Mahjong. Yamitay kudasay! Loves! Mahjong. Akong gugma murag kalamay. Pilit kayo, di jud ka magmahay. Kinakauli naman ka.
Testingan na ito imong kalamay kung lami iba. Sana Marjong! Marjong! Yung pamasahe! Oh shit! Marjong! Marjong! kaspang man. Marjong! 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 Oh shit! Yung pamasahe! Not good. Oh shit, not good. Wala kay nakalimtan. Ako, nasad kinakalimtan. Loves, ursay nalimtan. Ang akong nalimtan, nga dapat mapuno ka sa kausin nagpaan. Loves, Yati, ganyan ka diha? Oo, ganin na. Rugi tayo siniligid-ligid, Ray. Tara, pasin ta. Kulang pa dapat mula kra akong sinagpaan sa inyo. Oh shit! Pagmawasan ka diha, uli na sa balay ha. Hey!